Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes na usab, pizza 5 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2022. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kahanginan, KSR Nonoy B. Mudapit kaniyong tanan, mudasig sa pagpabangon, ninigtaknas kabuntagon gikan sa atong pagbangon, og ingon man mudasig usab sa pagpabangon sa ato mga pagtulunan nga gihuptan nga dili iya sa Dios. Kinahanglan ta masayod may galas kamatuoran. So una atong daygon ug pasalamatan ang ato labaw nga makagahom nining taknas kabuntagon nga kita gitagaan na usab og lain nga higayon kay akong balik-balikon sa pagsulti nga kinsabay na sayod nga makabangon ta nining taknas kabuntagon. Ang nasayod niya na may gala ang ato ragyong labaw nga makagahom. Mabitaw na nga kita may gala kay bawa man gyud tang mga wa taning kalibutan mga matay man tapan wa man ta kay bawa mga kaigsunan kun kanusa kay ang gitas-on sa mga katuigan mga adlaw nga diin kita nagpuyo ning kalibutan ang ato ragyong labaw nga makagaw mo nasayod asa tataman. Mabitaw nang ingon may galas panultihon sa maalamon nga tawo nga boost thyself of tomorrow. Dili angay nga magpasigarbo may galas sa atong ugma tungod kay wa ta kabalog unsay matag sa usa ka adlaw nga ni kanato. Ang bugtong nasayod ang atong labaw nga makagaw mo na mosunod ta may gala ba kana bitawng giingon may gala sa Matthew chapter 6 verse number 33 ingon niya dinha may gala ang pulong, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, unahon gyud ang gingharian sa Dios. Ang bot ipasabot niya na nga magapasalamat sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Sa atong pagbangon, sa sayong taknas kabuntagon, sa di pa ta mosugod sa atong trabaho, magpasalamat ta sa atong labaw nga makagaw. Inigsawop usab sa adlaw nga din gitagaan ta og panahon nga mupahigayon sa pagkatulog, ato gyapon pasalamatan ang atong Dios. Ana na siya dayon sa pagsugod sa atong trabaho, sa di pa ta mosugod, pasalamatan gyapon ang atong Dios. Manaybot pasabot niya na may gala nga bersikulo pahimangno sa atong labaw nga makagaw nga siya gayud ang unang-una labaw sa tanan. Mo na nga magapasalamatan ining taknas kabuntagon gitagaan tag laing higayon kay ang matag adlaw bag-ong kinabuhi. Og may buntag sa aton tanan nga mga suking tigpaminaw sud sa 44 ka mga kabarangayan sakop ni aton dakbayan. Sanglit ang dakbayan sa Iligan, gilangkuban man sa 44 ka mga kabarangayan. Tanang mga barangay officials, tanang mga opisyalis sa atong syudad o sa mga bagong nalingkod, butang nato nga bago pagyud sila nga nangatungdanan tungod kay bago ra man may gala ang piniliay mo nang gikan sa nasyonal padulong sa lokal ang atong mga bagong napili may gala atong ubanan kanunay sa atong mga pagampo kung kita ba magampo sa panahon sa kabuntagon. Inigbangon nato ato silang ilakip nga giyahan sila sa balang espiritu nga magapadayon sa maayong panglantaw ba. Panglantaw nga subay sa kabubuton sa tulabaw nga makagahom kay kon mahimaya ang Dios, mahimuot ang Dios sa atong mga gipanghimo, mahimuot usab ang mga tao. Tinuod man ang giingon sa balaang kasulatan. Kon ang namunuan dautan nan ang mga tao magmagulanon. Apan kon ang namunuan matarong magmalipayon ang mga tao. Ang mga tao magmalipayon. Ingon na arguna. So may buntag ni Ma'am Ging Adobas nga sayo kay nirangkada karabutaga. May buntag ni Muda Ma'am Ging. May buntag usab ni Sir Jojo Asibron Bindanilio. Wala yun malit sir, di ba? May buntag Brad Noy. Ingon po si Ma'am Lia Baya. May buntag ni Ma'am Lia Baya. O sayo usab kay ni Arangkada karabutaga. O ingon man sila si Sir Dodong Kumiso, may buntang ni Muda Sir Dodong, ni Madam Amy Jane Villamor Lusada. O ni Ma'am Mary Ann Paminta Roque, ang asawa ni Pastor sabay ngalan ni Pastor Roque, Louie Roque, diha sa Tanhay. Mayong buntag ninyo diha ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria,
ni Ma'am Budat Ausa nga nakaroon sa Korea, si Ma'am Helen Aliado nga nakaroon sa Iloilo, may buntag ni mo diha ma'am ni Sir Jeward Pacanyor Bariga og ni Anwar Samad. Good morning. Og ni Ma'am Bernardine Quiñones Rivera og si Sir Danilo Tagalog Rivera. Mayong buntag, pareho mo apelido. Magtiayon siguro ni, no? Nala, sige, mayong buntag ninyo diha kang Esye Liares og diha kang Ma'am Jocelyn Catalan og ni Ma'am Lia Lambirang nga nanukad diha sa Labangon o ni Ma'am Desiree Argati og ni Sir Paulo Alfante nga niya karon sa compound sa RBBC compound. So may buntag nimo diha sir og ni Madam Esterlina Artaso Abiabi og tanan nga mga sukid tikpaminaw. May buntag di ay kang Brad Mike Dimisilio og ni Madam Emilita Dimisilio nga nakaroon si kiwalan nya sayo man ang mubangon si Ma'am Emilita Dimisilio kay maglata man og tubig, no? Lata na ba tong tubig diha? O diha sa to mga kamerkaduhan nga nang display na karon buntaga sila mga baligya tanan nga mga tinderog utanon, mga tinderog prutas, mga labasero. O tanan mga drivers usab sa nakalaylay mga sakyanan nga adunay koneksyon sa internet. Good morning kaninyo dihan tanan. Mga biyahidor. Og walay gipili tanang naminaw gikan sa pinakalabing bata hangtod na sa pinakalabing tiguang. Way ngipo ay bagang basta matigong maminaw ning atong panag-uban sa tulumanon. Panikay-sikay sa kamuntagon. Ang panikay-sikay sa kamuntagon dili lang sa pagpanikay-sikay sa atong pagbangon gikan sa pagkatulog og usa na pod nga pagpanikay-sikay sa kanabang pagpaalinggat o pagpahinumdom nga kini di ay kana bang makahibalo ta ba makamatata gikan sa ato mga gihuptan nga mapagtulunan nga wala di ay basihanan. Kana bang makaingon bitaw ta tinuod no walay basihanan. Unya kana mga atong ipanghimo makaingon ta ba nga wala gid ay ebidensya niya na kay wa may masulti, wala po'y magpamatuod. Pero diri ta may gala sa dunay pagpamatuod. Bueno, ari ta may gala sa ato ang pagahisgutan karubutaga atong pagasalusaluhan nga hisgutanan nga kita adunay makuha nga mga maayong pagtulunan tungod kay naghisgot man ni og mga butang espirituhanon nga diin ang makabenepisyo nini mao man kita mismo ang atong kalag, no? O kay kining magsulti kanang naminaw diha karon o kanang naminaw ba? Kana mga nakalag-in sa ato ang Facebook, kana naminaw, mga kalag na. O, pareha kang Ma'am Ging Adobas, kalag na siya nga naminaw. O, si Sir Jojo Asibron, ni Ma'am Lia Baya. Direta may gala sa atong text. Atong text may gala mabasa sa Galatians chapter 6, verse number 7. Ingon din ni may gala sa maong pulong, be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Kini nagisgot may gala og pagtanom. Nagisgot may galas pag-ani. Siyempre, kung magtanom ka, mag-ani gyud. Ingon din be not deceived. Kinala masayo ta may galas mga butang nga giingon nga dili ta angayan nga magpalingla or magpailad, di ba? Kay sumalagod ka na mga budol-budol, bisag retired, bisag professional ka, bisag retirado na ka, bisag magtutudlo, retirado na, pero tungod kay ang atong mga pangunahuna ba, kana bitong nagkinahanglan og kay permanente man tang gaapas may galas kwarta o kada adlaw. Naman gud sa atong hunahuna nga kini, kwarta ni, sayon. Mao na may gala kung mabutang na si hunahuna nga sayon ang kwarta, dali kang mailad gyud. Mo nang ingon din ang pulong, be not deceived. Be not deceived, God is not mocked, for whatsoever man soweth, that shall he reap. Sa verse number 7, sa verse number 8, ingon din ni may gala ang pulong, for he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption. Kung ikaw kuno, kung kita kuno magtanong may gala og magpugas may gala og unod nun, nan magaani pod og corruption. Spiritual man ni. But he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap
life everlasting. Murag baliktad, no? So mo nang nakon magpugas kita og espiritu, nan mag-ani usab og espiritu. Mo nang kinabuhing dayon. Mo na life everlasting. Sa verse number 9, ingod dinhi, and let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap if we faint not. Kung dili ta magmaluyahon. Naabrabay, kini bitong pagkamaluya, ingon ani maguni. Nabitay mga panahon nga Kristohano na ta. Dayon, naka-schedule ta mo basa sa atong Biblia. Pero murag gilaay bitaw ta. Nang kapuyon ta. Kapuyon ta. So unsa man na siya nga klase nga kapoy kanang laay ba? Kanang naamangkod sa ato ang kinaiya natong tao ba? Nga mubasa lang ta, mubuhat ta sa mga butang kun ganahan ta. Hala, di ra ba inana may gala ang Biblia? Mao nay usa ka butang may gala nga pakigbatukan, pakig-away ka spiritual, kuan man na sa warfare. Mao nay pagpakigbatok nga kana nga pagpakig-away dili sa atong unod ug dili pod sa atong dugo kun dili sa espiritu. Mo nang sa panahon nga naka-schedule na nga mabasa kag Biblia, pero murag gilaay ka, pakigbatuki. Mo nay bot pasabot niya na nga dili magmaluya. We faint not. Dili magmaluyahon. Ayaw ibase nga ay mo pagbasa sa pulong nakabase sa imong emosyon. Nakabase sa imong pagbati nga di pa ko ganahan mo basa ron kay kapoy man akong lawas. Dili ingon ana kay ang gugma nato may gala, ang gugma sa Dios nga iyang gihatag nato, wala nakabase may gala sa emosyon. Nakasandig may gala sa iyang pulong. Kay kung nakabase pa sa emosyon, ang Dios sa iyang paghatag og gugma nato, kung nakabase pa sa emosyon sa Dios, wala na ang gugma. Tanawa ra ko na magtiayon. Di ba? Ang magtiayon, nganon nagminyo sila. Nganon nahimo silang magtiayon tungod kay nag-uyab sila. Unsa may una? Physical appearance. Di ba? Tungod na sa iyang nakita. Tungod kay nakita man, nasandig sa iyang emosyon. Ingon na mo nang magtiayon, kung magbikil, magbulag. Kay nahupas may gala ang gugma. Kay ang gugma nakasandig man sa emosyon. Dili ingon ana ang pulong sa Dios. Wala nakasandig sa emosyon. Nakasandig may gala sa iyang pulong. May yuta ng iyang giingnan ng yawa ba nga, man shall not live by bread alone. So din may gala, arita sa verse number 10. Ingon din sa verse number 10. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men. Doon natay oportunidad nga gihatag sa Ginoo, let us do good unto all men. Magbuhat og maayo alang sa tanang mga tao, especially unto them who are of the household of faith. Especially gayod, labaw og specific nga diha sa kanang katiguman o diha sa kauban sa grupo o sa kauban sa pagtuo, ayog sawaya, ayog dauta. Di ba? Kita may gala, bisag Kristohano na, dinautay gihapon. No? Dili ingon ana may gala. So mana may gala nga to ang text nga gikan sa verse number 7 nga to sa verse number 10. Balik ta may gala sa verse number 7. Balik ta. Kay ato ang ato ang sulayan na to may galag dissect ba? Ang ato ang title na ito sa ato ang tulumanon, sa atong hisgutan karon, rewards for the faithful. Mga ganti alang sa mga matinud-anon. Kining ganti, kanus ama ni, umaabot ni siya nga ganti. Ang ganti, lahi sa kaluwasan. Kay ang uban ra ba, ilarabang gisagol. Kay ang ganti, mao kuno ang kaluwasan. Lahi man ning rewards. Kay ang rewards, ganti man na. Ang muna mo ingon kog lahi may gala ang kaluwasan, kay ang kaluwasan, salvation man to. So ang meaning, lahi gyud. So lahi ang rewards. So ang title sa ato ang gisgutan karon, rewards for the faithful. Balik ta sa verse number 7. Ingon din be not deceived. Ayaw pagpalingla. Ang Dios
dili mabugal-bugalan. Ang bot pasabot ba nga ang Dios dili nimo matik-atikan ba, dili mabiyay-biyay. O kana bitaw mag-atik-atik ta sa atong isikataw, dili hunana ang Dios. Kana bitaw miingon nga Ginoo kon imo kong tagaan niini, moalagad ko nimo. Dili hunana may gala kay dili mahimo nga atong kondisyonan ang Dios, dili mahimo nga atong atik-atikan. Mura man nagbata nga sige buhatan ni tagaan ti kag lintoy, ang tagaan ti kag kindi. Dili hunana may gala ang Dios. Mo nang ingon diha dili mabugal-bugalan. Dili mo atik-atikan kay di man siya bata may gala. Kay bisan unsa nga tao nagpugas kana iya usab nga pagaanihon. Kanang GBI o bugal-bugalan, BI o atik-atik. Ang pagsupak sa mga sugo sa Dios o dayon pag-ikya sa silot sa Dios mao ang paglimbong sa Dios. Hinumdumi ha? Mao na ang paglimbong sa Dios. Sa ingon, nag-BI kaniya o sa iyang pulong. Kana bang pag-ikyas, dili maminaw may galas pulong sa Dios, pag-BI na sa pulong sa Dios. Kaya nag-BI man ta, nan, dili ta makaipsot may galas sa silot unya. Ang resulta ba sa atong pag-BI? Ang nagpugas, kanang giingon din ang nagpugas, nagpasabot nga nagbuhat, mga buhat. Naghimo ka sa mga buhat nga kabubuton sa Dios. Kanang pagbasa og Biblia, good man na, alang sa Ginoo. Kanang pagsulti sa mayong balita, good na, alang sa Ginoo. Kanang paglakaw, pagpanghatag og tracts, good, alang sa Ginoo. Para kana bang maayo sa pananaw sa Dios. Munay gitawag mahigalag maayo. Dili kanang sa atong kaugalingong pagkamaayo, kay wala na. Dili na iya sa Dios. Kana bang Bible principle ba? Prinsipyo may gala kay sa diha nga makakaton may gala kita sa mga espirituhanong butang, maapektuhan atong physical nga kahimtang. Munay nakanindot, di ba? Di ba kung magbaton ta may gala og mayong pangunahuna, kasing-kasing nga malinawon, walay balatian. Pero sa dihang sige gaumido ang imong kasing-kasing, ang imong utok, sige gaw na huna sa mga butang, unsa pa na mga butanga, nga hangtod magabi di ka katulog, nan, musangpot may gala nga daghang balatian ang mudangat sa imong kinabuhi kay kinirabang balatian nga makuha gikan sa emosyon, munay lisod kay tambalan. Mas may pa mahigala ang mga balatian nga makuha gikan sa mga pagkaon kay matambalan pa. Pero gikan gani sa emosyon, awara god si Chris Aquino. Ang kahimtang ni Chris Aquino may gala luoy ba isang tan-awon, pero igor ata may gala sa pag-ingon luoy tungod sa iyang kahimtang karon. Pero kung imong balikon may gala ang iyahang mga pamahayag, iya mga ipanultis mga nangagi nga panahon, murag lisod gyud. Nagi sa hatred. Nga isay gitaguan nga pagdumot ya sa kasing-kasing. Naay mga tao nga gidumtan ba ingon na ba? Kinahanglan may gala nga wag tango na, unsa may mga makapahupay ana? Ang pulong sa Dios. Walay lay makapahupay. Kay, kung maingon ta may galang natay gidumtan nga tao, unsao man nato na pag-reconcile, mudangop ta may gala sa pulong sa Dios. Si Kristo may gala atong hinumduman ang iyang mga pulong. Mabitaw na nga, kining pulong sa Dios, isulat gayod sa kasing-kasing, muna isugo may gala sa Dios, ang balaod, iya ang gisulat sa kasing-kasing sa matag tao aron di makalimtan. Unsay una, ang gugma. Kaya ang gugma may gala munay mopatigbabaw, maunay mopatay sa tanang mga daotang mga pagbati diya sa ato ang kasing-kasing. Unsay giingon may gala sa Matthew chapter 4 at chapter 5 verse number 44. Kung kita may gala naay gidumtan. Siyempre natay kasuko, kinsa ba atong gikasuko? Naay daghang mga hinungdan ngano na suko ta. Mo ni atong hinumduman. Matthew chapter 5 verse number 44, si Kristo may galang nagsulti ani, "But I say unto you, love your enemies. Bless them that curse you." Kung dunay mga nagtunglo kaninyo, panalangini sila. Ayaw bawsi og tunglo. To do good to them that hate you. Magbuhat og maayo sa mga naglagot nimo.
and pray for them. Ngano man ang uban, di man makapray may gala, di man makampo sa ilahang mga nagdumot nila tungod kay nasakitan po sila, tinuod na, masakitan ta. Pero ang atong kasakit may gala atong itongtong, atong ihatag nga to sa Dios. Kay siya may gala ang mupahupay sa atong kalag. Pahupay, samtang kita niya pa ning kalibutan na. Mahupay may gala atong kalag, kaya ang atong kalag, kini atong kasing-kasing, kining atong pagkabuhi karon, mao man ni atong kalag. Aron dili mabugatan atong kasing-kasing, si Kristo ang nag-imbitar kanato, learn of me. Kinahanglan ta magkat-on may gala kaniya, unsa man siya sa iyang karakter, meek and lowly in heart. Mo nang dili ta masakitan pag-ayo. Ngano, namatay Kristo. So di ta maka-episode niya na. So balik ta may gala sa Galatians. Ato natong gisingit may gala gamay. Sa Galatians chapter 6 verse number 7, ingon din ni may gala, be not deceived. Dili gyud angay nga magpalingla. Mga butang may gala nga naghatag og panglingla sa mga tao, daghan nga maoy makapahitumpawak nato ngadto sa kapungot sa Dios. Ang nagpugas, nagpasabot nga nagbuhat, mga buhat, ang pag-ani nahimo usab nga isulti nga pagbalos o balos. Sa konteksto, ang mga taga-Galasya dili makabaliwala sa sugo sa pagsuporta sa ilang Kristohanong mga magtutudlo. Mabasa na to na sa verse number 6, og makalingkawas sa balaang disiplina. Naay balaang disiplina. Kita man gud may gala kay usahay kana, di ba kabantay ta nga usahay may gala, di kay usahay kanunay gid nga mahitabo. Mo desisyon ta nga gawas may galas prinsipyos balaang kasulatan. Mo nay balaang disiplina. Makaingon ta nganong niabot man ni nako ngano man ni nga daghang tawo sa kalibutan imo na kay gidisiplina ka sa Dios. Usahay kita tulibagbag manggod. Bisan unsa ang igapuga sa tao, anihon gina niya. Kini nga prinsipyo sa agrikultura ni, sa mga pagpanguma, gigamit nga mahulagwayon sa moral o espirituhanon nga gingharian tinuod sa tanan. Muna may gala nga kung ato-atoon ang kinabuhi ni Job, nasulat may gala sa Job chapter 4, atong tanawon kinabuhi ni Job. Verse number 8. Even as I have seen, they that plow iniquity and sow wickedness reap the same. Bisan ingon sa akong nakita, sila nga nagdaro. Nagdaro ha? Plow. Nagdaro. Og kadautan. Nagdaro day og kadautan. So, gihulagway, kini gigamit may gala sa mga mag-uuma. Ako kay mag-uuma man, makarelate kay ko ani. Pero katong wala makagi og pagpanguma, dili makarelate kun unsay daro. Nagugmad og kadautan. Kana bang nagpuyo may galas kadautan, naghimo og kadautan. Og nagpugas og pagkadautan, nag-ani sa ingon. Nag-ani po nagdautan, di ba? Unsay giingon may galas sa maalamon nga tao, wise man, si Solomon, sa Proverbs chapter 1, verse number 31. Ang giingon din sa pulong sa Ginoo. Therefore, shall they eat of the fruit of their own way, and be filled with their own devices. Busa sila, mukaon sa bunga sa ilang kaugalingon nga dalan, ug mabusog pinagi sa ilang kaugalingon nga mga laraw. Kinakaugalingon na. Sa atong kahimtang, kung kita may galapasagdan, ato nang sa atong kinakaugalingon, di ba maningkamot ta? Di ba sa atong kaugalingon, aron ta mabuhi, maningkamot. Mo eskwela. Ngano man, aron makahuman, aron makatrabaho. Sa unsa, para ngano matrabaho man ta, para mabuhi. Para, mora na, kanunay tang gatanaw may gala sa atong unod nun nga kahimtang. Nakalimtan nato mahigala ang espirituhanon, di nato, mo nang nabiyaan.
Mo na hinungdan may gala nga musangko na lang sa pagkatigulang, pero kung una-unaon ng kutob lamang siya mo nahuna ang yang nahimo, na professional siya o nahimo ba ka siyang manager, diha taman. Pero unsa ba ang imo ang nahuptan nga posisyon ning kalibutana, nakahatag ba og sumpay sa imong kinabuhi kana ba? Sa verse number 32, unsay giingon diha sa wise man. Ingon din sa verse number 32, for the turning away of the simple shall slay them, and the prosperity of fools shall destroy them. Kay ang pagsimang sayano, kanang simple diha, kanang dili pa manumbaling. Simple lang nga kinabuhi nga konsultian sa pulo sa Ginoo, konsultian kabahin sa pagtulunan sa kaluwasan, dili manumbaling. Gusto niya simple lang. Kana bang dili gusto makahibalo sa kamatuoran? Kana. Unsa may giingon? Kay ang pagsimang sayano mo patay kanila. Mo patay. Og ang kauswagan sa mga buang mulaglag kanila. Wala kay kapaingnan. Mura na mo patay. Tungod kay mahuman na lang atong turon ning kalibutan, wa man ta nakakaplag may gilas kamaturan tungod kay ato mang likayan. Sa 33, unsay giingon? But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely, and shall be quiet from fear of evil. Mao na may gala ang benepisyo panalangin kung kita may gala maminaw sa pulong sa Dios. Di ba? Apan si bisan kinsa nga nagapaminaw ngari kanako, mopuyo nga luwas og magmalinawon gikan sa kahadlok sa dautan. Kini nga balaod usa ka pagpahimangno sa kasuko sa Dios. Tinuod na kay kung dili ta mahigala manumbaling sa pulong sa Ginoo, atong pasagdan nga dili ta makakat-on sa iyang pagtulunan o makakat-on sa doktrina, pagtulunan sa kaluwasan, ang kapungot sa Dios ipadangat. Karon gusto data nga mahiagom sa kapungot sa Dios. Daga mo ingon, noy naade kapungot sa Dios noy nga ang Dios gugma man. Naa. Kay mapupos gyapon ang gihatag sa Ginoo nga tagal nga ni kanato, iyang gihatag ang iyang pagtulid siyang kamot nga dugay nga panahon. Pero di ta manumbaling moabot may galang kapungot sa Dios. Asa man na mabasa na to sa Roma kapitulo 1 bersikulo 8. Unsay giingon diha sa bersikulo 1 kay Roma kapitulo 1 bersikulo 18. Ang giingon sa pulong sa Dios, for the wrath of God, ang kapungot sa Dios sa wrath, kapungot na. For the wrath of God is revealed, hagikan, from heaven. Asa paingon, against all ungodliness and unrighteousness of men. Ato paingon sa dili Dios nun o dili mga matarong nga tao. Kay ang tao nga dili mo dawat ni Ginoong Hesus Kristo, dili siya matarong atubangan sa Dios. Kung ingon ang tao, matarong man ko, pero wala kay Kristo sa mga kasing-kasing, di gyud ka madawat sa Dios. Kay ang gitawag og matarong sa Dios, ang nidawat ni Kristo ngayang bugtong personal nga manuluwas. Manang ingon din ha, kay ang kapungot sa Dios, unsa may tawag anang wrath, di ba kapungot? Mingon sila. So dili ta magunahuna nga ang Dios dili mo hatag siyang kapungot, dili unta ni isulat mahigala. Di ba? Mo na ang ngayon natong hunahunahon og di ta makaipsot nini. Ingon ang pulong. Kay ang kapungot sa Dios gipadayag gikan sa langit. Batok sa tanang pagkadili Dios nun. So kinahanglan gid ang tao mag-Dios nun ta. Kay kung dili ta mag-Dios nun, makahiagom ta sa kapungot sa Dios o pagkadili matarong sa mga tao. Na kinahanglan magmatarong ta. Ang paagi day sa Dios nga kita mamatarong, mudangop ta kang Kristo. Aron ta mamatarong. Kay kung maghimo tas tong kaugalingon nga matarong, di ta mudangop kang Kristo, bisan kanusa, di gyud ta mamahimong matarong. Mao na ang pagkadili matarong sa mga tao, kinsa nagkupot sa kamatuoran diha sa pagkadili matarong.
Kay magpabilin man ta kanang prinsipyo o kanang giingon nila nga akin say kung unsay among namatan og kahayag kay mo ni gitudlo sa among lula. Sa lula sa among lula, lulo sa among lulo, mao ni among namatan og kahayag nan magpabilin gyud mi dinhi. Mao na may gala. Muna klaro kayang giingon naghupot sa kamatuoran diha sa pagkadili matarong. Dili na matarong atubangan sa Dios. Kung naghupot ka na, kung dili na nimo buhian, mahiagom ka sa kapungon sa Dios. Kung mamatay man o galing ka, dili pa ang rapture, ang kapungot sa Dios, mudangat gihapon sa imong kalag. Dili ka makatanom og kamote og makakuha og lindog sa mais. Ingon ana may gala. Kay giingon dinhi kon magtanom ta og unod, magtanom ta sa atong unod nun, magaani ta og korupsyon. Kung magtanom ta og espiritu, magaani ta og espiritu nga kinabuhing dayon. Mo nang dili ta makatanom og kamote o makakuha og lindog sa mais. Bisan unsa ang atong ipugas, mauusab ang atong pag-aanihon sa adlaw sa paghukom. Makadawat kita sumala sa atong gipugas dinhi sa yuta, gitipigan sa Dios ang atong bank account, book of account. Libro may gala sa tulubagon. Ang Dios may nagupot niya na. Maunang sa adlaw sa paghukom, ipakita sa Dios ug unsa atong nahimo nining kalibutan na. Dili nato siya malimbungan. Dili nato siya matikatikan. Munang ingon sa verse number 7, be not deceived. Abi ninyo mga kaigsunan, kana bitong virtualization based security, VBS, VBS ba? Usa ka lisod nga semana sa mga magtutudlo biya sa mga trabahante o mga estudyante. Ang mga tao mahimong physical nga gikapoy sa ilang trabaho, di ba? Kita mahimong maluya usab diha sa buhat sa Ginoo. Usa ka butang ang kakapoy tungod sa trabaho ug lain ang kapuyan ka sa trabaho. Samtang kita naningkamot sa pagtuman sa ministeryo og misyon nga gihatag ni Hesus Kristo kanato, atong pagahinumduman ang usag-usa ang atong adlaw sa mga ganti o maabot pa. May buntag ni Ma'am Bernadine Quinones Rivera. Ingon niya, good morning Brad Noy, og sa tanan nga naminaw. Og ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria, nga nakabangon na karumbuntaga, good morning sa tanan. Salamat ninyo din ha. Ang unang punto din principle may gala of sowing. Kining prinsipyo may gala sa pagpananom. Prinsipyo may gala sa pagpugas. Leksyon from the gardening. Dunay lessons from gardening. Mga leksyon ba sa pagpananom? Una, reap what you sow. Anihon gyud nato may galag unsa atong gipugas. Di ba? Mao na may gala ang prinsipyo, principle sa pagpananom. Atong balikan gani sa Galatians chapter 6 verse number 7. Kini, prinsipyo man is pagpananom. Ihulagway, ang mga mag-uma ni makarelate gyud. Ikadua, reap later than you sow. So ang pag-ani ulahi, human ka nagtanom, human ka nagpugas, kay kung wa kay gipugas, wala gyud kay pag-anihon. Unya, mag-ani po ka og daghan sa imong gipugas. Kay tanawa ra gud. Ang usa ka lugas nga mais, imo nang itisok. Bisan munggos, imong itisok, imo itanom. Pagtubo niya na kana usa ka lugas nga munggos, mamunga na og daghan. Di lang kay usa, bisan mais, kana usa ka puso sa mais. Di ba? Kung usa ka lugas nga mais imong itanom. Dayon pag mudako na siya, pag mamunga na siya, mupuso man na, mamunga. So, sa usa ka puso, daghan kayong mais.
pwede nimong ihapon. So, ingon din ang prinsipyo may galas pagpananom, sumapas bala ang kasulatan, nga reap more than you sow. Mag-ani ka og daghan kaysa imong gipugas. Magpugas ka sa kabok. So, muna may gala ang prinsipyo sa pagpananom. Ang law of God, balaod sa Dios, seeds for sowing. Unsa maning kanang seedling o binhi may gala sa pagtanom, balaod sa Ginoo. Ang balaod sa Dios, ang binhi may gala sa pagtanom kining ihang pulong. Kon magbasa ta siyang pulong, magkaton ta siyang pulong, unsa may bunga, attitudes, mga kinaiya, words, mga pulong nga magawa si mong baba, mga buhat nga makita, di ba? Mauna ang balaod sa Dios. Seriousness of sowing. Kinahanglan nga doon natay pagkaseryoso diha sa pagpugas, matinud-anon. Kaya ato ramang title may gala sa ato ang gisgutan, Rewards for the Faithful. So mga ganti alang sa mga matinud-anon, maunang dunay seriousness of sowing. Pagkaseryoso sa pagpugas. Ang pagkaseryoso sa pagpugas, dunay duha. Dunay duha ka kapilian. Choice in sowing, flesh or spirit. Doon na tayo kapilian sa atong pagpugas. Asa man ta mo pugas. Sa unod-non o sa espirituhanon. Doon na ni siya yung mga resulta. Ka ang resulta ni kon mo pugas ta og unod-non, none. Consequence from sowing. Resulta gikan sa pagpugas. Kung magpugas tag unod-non, ang resulta, korupsyon. Madunoton. Pero kung magpugas tag espirituhanon, ang mugawas, everlasting life o life everlasting. So, ingon na, di ba? So, muna may gala. Ang prinsipyo may gala sa pagpananom. Nan, kung magtanom ta o magtanom ta may gala o pulong sa Dios. Dire sa atong kasing-kasing hunahuna, magbunga na siya og kinaiyahan. Mga kinaiyahan nga iya sa Dios. Kung kanunay ta may galang nagtuon sa iyang pulong. Ingonana na siya, makakaton man ta kay lahi man ang mo bitaw na nga makahinumdum ko sa una high school pa ko. Unsay diferensya sa reliyoso o Kristohanon. Ang diferensya nilang duha, dili nato mahimo nga kuyugon. Sa atong pagpanabot may glas kalibutan, maingon man din ta, kana siya reliyoso. Basta reliyoso gani, Diyos no na. Di ba? Okay. Ang reliyoso o ang Diyos mon, ang Diyos nun, kung nagsige ta may galagkaton sa pulong sa Diyos, makahibaw ta nga, managlahi silang duha. Nga naman, ang reliyoso, walay Diyos diya siyang kasing-kasing. O tinuod nga nag-ampo siya, nagtawag siya Diyos, pero wala naka-experience o pagpakigrelasyon diya ni Kristo. Ang Diyos nun, tinuod nga naghupot o mga pagtulunan, nga pagtulunan sa kaluwasan. Muna'y Diyos nun, wala na higugma siyang relihiyon. Bot pasabot ba nga, wala na higugma siyang relihiyon, ang bot pasabot ba nga, wala nagsandig ang iyang kaluwasan diya sa iyang religion. Pananita ako, baptist man ko. Karon may gala ang pagka-baptist, kuan naman na, religion naman. Okay, sa una, dili na siya religion, revelation na, kay bisan sa karaang tugon, gitawag sila og, na po ni mga grupo sa kuano, sa mga baptist, ang naggama og pulong nga baptist, dili gikan sa, kanabitong, sa tawa na, basta revelation na siya, revelation. Mo nang wala ko mosulod sa pagka-baptist tungod kay ang nagluwas nako ang akong pagka-baptist dili. Dili ingon ana. Mo nang ang kaluwasan dili ibase sa religion. Mo na ko nasabtan ni ini. Mo nang diri ko nagsandig sa pulong sa Ginoo kay mo man ni ang gitudlo may galas pulong niya, mo man po ni ang perminti giwali, wala man mo imbitar may gala nga mo mga pastor.
Nga niingon nga sulod bus baptis kay baptis ra gyud luwason sa Ginoo dili oy. Ana na siya. So mo nang giingon din ha nga doon ay resulta gikan sa pagpugas. Duha ang seryosohon nimo pagpugas. Kung seryoso ka sa pagpugas o unod nun, mag-aani ka og korupsyon. Pero kung seryoso ka sa pagpugas sa espirituhanon, mag-aani ka og everlasting life. Ana ra na siya. Di ba? Muna yung unang punto, prinsipyo sa pagtanom. Ikaduha, profit from sowing. Unsay ginansya sa pagpugas. Kanang exhausting from sowing, di ba? Gika nagdaro, gika naguma, kapoy man gyud na. Kapoy. Dunay gikapoy. Pero nganong pakaugma mudaro gihapon siya. Dili man na kanang gibate ka og kaluya, kakapoy. Nga dili pud pasabot ana nga naluya ka kanang di na lang po kamo padayon og daro pakaugma. Padayon kag daro. Pareha po na sa atong Kristohanong kinabuhi. Kung naluya ta sa atong Kristohanong kinabuhi, mo ni atong pakigbatukan. Kung gilaay ka og basag Biblia, pugsa imong kaugalingon sa pagbasa og Biblia kay naka-schedule na. Naka-schedule. Ikaw gyud nagbutang na schedule. Ikaw gyud nagbut. Hinimdumi nga ang atong schedule may galang gibutang, commitment nato na sa atong Ginoo. Munay saad nato sa Ginoo. Lisod kay may gala mo saad ta nya di ta katuman. Unsa may giingon may gala sa 2 Thessalonians. 2 Thessalonians atong atuon may gala unsa bay gisulti diha? Chapter 3 verse number 13. Ang giingon des pulong sa Ginoo may na makahibalo ta. Unsay pahimangno? But ye, brethren, be not weary in well doing. Be not weary. Ayaw kaluya. Dili data magmaluya. Kung sa pagpanguma, wa ta maluya, di ba, by kutsitsa man akong mangumata. Panalitan, magtanom og mais, sulod sa isa ka tuig, kaduha lang kahigayon. Kung sa humay, karong panahon na, katulo. Kay tag 3 months. Pag human sa 3 ka bulan, o 4 ka bulan, o 3 ka bulan, nakaani ka. Mo relax lang 1 ka bulan. Magtanom na pug ka. Iyon na sa humay, di ba? Bot pasabot ba nga sa unang kutsitsa, pag human nimog ani, di na ka mutanom sa sunod nga anihan, mutanom gihapon. So ingon ana may gala ang pulong. Ingon ana ba nga prinsipyo ang atong kaon kay kung dili ta mutanom, di ta mabuhi. Duwa tayo makaon. So ingon ani may gala ang prinsipyo sa pulong sa Ginoo mo ni balaod sa Dios. Gihulagway may gala sama sa pagtanom. Kung giunsa nato nga nakakaton ta siyang pulong, magpadayon ta. Mo nang giingon dia, giimbitar ang tanang mga katawhan nga mga Kristohanon dili magmaluya. Now, apan kamo mga igsuon ayaw pagkaluya diha sa pagbuhat sa maayo. Kini ha, ang buhat nga maayo dili sa atong kagalingon, pagbuhat og maayo alang sa Ginoo. Pagbasag Biblia, pagpanghatag og tracts, street preaching, unsa man na, buhat maayo. Soul winning, pagbisita sa mga kailang at kay sultian sa maayong balita, dayon sa panahon sa panagtigom, moapil og panagtigom, dili magmaluya. Dunay prayer meeting, apil sa prayer meeting. Ana, mo na siyang mga maayong buhat sa mata sa Dios. Iyan na sa Dios. Dayon, sunod, encouragement for sowing, pagdasig alang sa pagpugas. Kung atong kay ang Ginoo kanunay na nagdasig, wala man niya pasagdan nga dili sa muhatag panalangin. Sa Revelation chapter 22, si Kristo may gala nagsulti ani. Verse number 12. Unsay giingon din ha? Pagdasig alang sa pagpugas. And behold, I come quickly, and my reward is with me.
asa ang reward naa ni Kristo. And behold, tanawa, og tanawa, I come quickly. Siya kuno moabot sa madali. Og ang akong ganti, mo ni atong gi tinguha. Ganti. Okay. Mo bitaw na nga bisan og nahago ta bisag gikapoy ta, dili kawang ang kahago may galang nga bulhaton. Kini inig-anhi diri sa istasyon. Mumata ko kadlawon, siyempre maani ko. Oh. So sakripisyo na siya para sa atong kaugalingon. Pero para sa Ginoo, kahimaya ana, ingon na ba? Oh, sumo nang naa nga di ta magmaluya. O dili na makawang atong ipanghimo ni kalibutan na alang sa Ginoo tungod kay dunay ganti. Si Kristo ning ingon, no? And behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be. Sumala may gala sa itong nabuhat ng kalibutan na. Di ba? Di ba kanindot, ana? Oh. Dayon, ingon ni Apostol Pablo, bisan si Apostol Pablo, kumbinsido. Ingon sa 1 Corinthians chapter 15, verse number 58, ingon ni Apostol Pablo dire, therefore, my beloved brethren, beloved ha, mga busa ako mga hinigugma nga mga igsuon, magmalig-on kamo, dili matarog, dili matarog, kanunay nga naga madagayaon sa bulaton sa Ginoo. Sanglit kamo nahibalo nga ang inyong kahago dili kawang diya sa Ginoo, dili in taon kawang. Sumuna nga pakigbatok gyud, pakigbisog gyud. Kon sa panahon naka-schedule na nga mobasa ta og Biblia, kay personal man na nato nga commitment sa Ginoo, naka-schedule na pag-abot sa schedule nga gibati ka kakapoy, pakigbatok gyud. Mao man pakig-away. Pakig-away sa espirituhan nga bahin. Pugsa ang imong kaugalingon, ayaw pagmaluya kay sa diha makabasa ka sa pulong sa Ginoo, mubalik na kabaskog kay ang pulong sa Ginoo mohatag og kadasig. Ang balang espiritu naaman. Di ba? Sumonang naa. Sunod, eternal rewards in sowing. Walay katapusan nga mga ganti sa pagtanom. Mao na may gala. Kay kon magtanom ta may galag unod nun, ang resulta korupsyon. Pero magtanom tag espirituhanon, ang resulta life everlasting. Di ba? Mao nang walay katapusan nga mga ganti sa pagtanom. Sa 1 Corinthians chapter 3 verse number 8, ingon dinhi. 1 Corinthians chapter 3 verse number 8. Ang pulong sa Ginoo nagkanayon. Now, he that planteth and he that watereth are one, and everyone shall receive his own reward according to his own labor. Karon, siya nga nagatanom o siya nga nagabisbis usa, og ang matag tao magdawat sa iyang kaugalingon nga ganti. Sumala sa iyang kaugalingon nga paghago. Panalitan, doon na tayo gisulwiningan, doon na tayo gisultian bas pulong sa Ginoo. Kinahanglan ma-follow up siya. Kinahanglan nga mabalik-balikan siya. Muna gitawag may galag bisbis. Kinahanglan mabisbisan siya sa pulong sa Ginoo. Aron mutubo siya spiritually, ug dayon iya masabtan may gala ang kamatuoran. Kamatuoran sa kaluwasan. Ana na siya. Nan karon, sa diha makakaton na siya, biyaan. Mura na og akana bang pasagda na siya nga mutubo sa iyang kaugalingon nga pagpangalagad. Pagpangalagad. Di ba? Pag-ila-ila nga to sa Dios. Kana bang atong pagpakig-ila-ila nga to kang Kristo, kanang atong pagpakigrelasyon diha ni Kristo, kinahanglan makailata. Kinahanglan kay dili lang kutob may gala nga nakahibaw ta nga si Kristo namatay, nagpaagas siyang hamili nga dugo. Nalubong siya dangtag tulo ka adlaw na banhaw. Dili lang kutob unta diha. Nga unta kita makahibaw pa nga doon na pa'y lahom ni ana. Mutubo ta ba? Kay kung diha lang tataman may gala sa kahibalo nga siya namatay, siya nalubong, siya nabanhaw, diha lang taman, wala epekto sa itong kinabuhi. Sa ito pa, wa pa ta nakaila kinsa dahil si Kristo alang ka nato. Wa ta nakaila.
Mabiya na nga hangtod karon daghan gyapong wala kailan ni Kristo. Gani ang uban mo pasangil nga si Kristo wala na banhaw kay wa man siya namatay. Mga kaigsunan, musundog dayta sa kinaiya sa mga Sadusiyo nga gipalakaw nila nga si Kristo wala na banhaw. O, ipanabi ninyo ha, ingon ang grupo sa mga Sadusiyo, ipanulti ninyo nga si Kristo wala na banhaw. Ang iyang patayng lawas gikawat. Oh. Di ba? Biblikal na, naas Biblia, sa ato pa, daghan nga mga tao, gisulti ng daan diya as Biblia, nga daghang yung bakako ning kalibutan mo nang giingon nga, be not deceived, ayaw pagpalimbong. Direta may gala sa Titus. Kay nagisgot bantag eternal rewards. Walay katapusan nga mga ganti. Sa Titus, chapter 3, verse number 8, ingon din ni may gala ang pulong. This is a faithful saying, and these things I will that thou affirm constantly, that they which have believed in God might be careful to maintain good works. These things are good and profitable unto men. Maintain good works. Kanang good works nga gi-maintain, sumapa sa atong nahibaluan nga kanang good works nga base sa balaang kasulatan. Kana bang principle ba sa Bible mo na good works nga humantang nakaangkon sa kaluwasan tungod kay atong gitugyan atong kaugalingon ato kang Kristo nan maglakaw subay sa kabubuton ni Kristo. Mo na ingon ni Kristo, follow me. Nan karon kita nag-follow bata. Ang nag-follow ni Kristo mo na gitawag may galag nakabuhat o good works. Good works. Dili man ta perfecto may galapan. Dunay good works dia, dunay mga maayong buhat tungod na sa grasya sa Dios. Nga iyang gihata gitugyan nga ni kanato. Kini usa ka matinumanon nga panultihon og kining mga butanga ako buot nga sa kanunay ikaw magpahayag nga tinuod dili mamakak nga sila nga mituo sa Dios mainampingon sa pagpadayon sa maayong mga buhat. Mainampingon. Nganong mainampingon tungod kay si Kristo maunay naa sa atong kasing-kasing. Dili ang relihiyon, kundi si Kristo na naa sa atong kasing-kasing. Mainampingon kita nga maglakaw Kristohanon. Maayong buhat. Kining mga butanga maayo og mapuslanon ngadto sa mga tao. Practice of sowing. Kining ikatulong punto. Unang punto, mamantong ingon nga principle of sowing. Ikaduha, profit from sowing. Ikatulo, nga punto, practice of sowing. Usa man yung practice nga atong nakatunan may gala. Ang practice kada adlaw nga atong gihimo kining batasan, pamatasan. Batasana ang pagpugas. Batasana ang pagpugas. Batasana ang pagpugas. Opportunity to sow. Mga kahigayunan, mga oportunidad nga gihatag sa Ginoo sa tanang mga tao sa pagpugas. Unya obligasyon sa pagpugas, sa panimalay, sa pagtuo, tanan. So kanang mga Kristohanon unta obligasyon nato may gala nga magbatasanon ang maayong gawi nga iya ni Kristo. Dili tong batasanon nato nga sama sa kaniadto nga dili pa ta Kristohanon. Hinoon dili man nato malikayan nga napagyoy kinaiya nato nga magpabilin kay di man naingon nga mawas out kay naa pa man tanin kalibutana apan makabantay ta, apan makamatngon ta. Tungod kay natudloan man ta sa pulong sa Ginoo. Muna nga ang leksyon din lessons for life, mga leksyon alang sa kinabuhi mao ni ang ato nakatunan karong buntaga. Una,
God will hold us accountable to the things we have been taught by faithful teachers. God is not mocked. Ang Dios manubag kanato sa mga butang nga gitudlo kanato sa matinud-anong mga magtutudlo. Ang Dios wala dili mabiay-biay o wala ginabiay-biay. O, ikaduha, kinahanglan nga magpugas kita sa espiritu aron magkinabuhi nga makapahimuot sa Dios og magmabungahon. Di ba? So ikatulo kay tulo ra man ni nga atong nakuha may galang nga mga punto dinhi or mga leksyon nga atong ikinabuhi ay katulo mo ni. The influence and blessing of your labor in the Lord will not be fully known until eternity. Ang impluwensya o panalangin sa imong paghago diha sa Ginoo dili hingpit nga mahibaluan hangtod sa kahangturan. Mo na mahigala ang pulong sa Dios. Mo na nga direta mahigala sa pagkutlo o pagkamatinud-anon sa pagkutlo sa pulong sa Dios. Kay mo ni mahigala ang naghatag kanato og kahibalo kon asa data mo paingon sa diyang mahuman ang ato ang termino nining kinabuhi. Kon kita mahigala wa pa nasayod, kon asa mo paingon ang atong kalag, kana nagpasabot mahigala nga nawala ka pa. O usa pa ka sa gipangita sa Dios. Kung kita maingon bitaw nga ako kay balo nga asa mo paingon akong kalag kon panalitan mamatay ko. Kay mamatay man gyud mahigala ang tao. Kung kana may gala mo'y naa sa atong hunahuna, nan, buot pasabot niya na, gikinahanglan nato may gala ang manluluwas. Kaya wa pa man ta kabalo. O, kay ang tinuod nga dunay relasyon diyan ni Kristo, na kay balo na, nga asa siya mo paingon. Kay ang Ginoo gyud nagsaad. Kanagong saad ni Kristo sa John. Kita manggod mga tao, daghan tag liko-liko nga agian. Daghan tag mga pamaagi. Pero ang Dios may gala usa lang gyud ka pamaagi ang iyang gihimo. Kana bitong sa John 3:16 nga noon kay nga bersikulo nga daghan kay naka-memorize nini. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kung tama lang diha may gala nga for God so loved the world, kung diha pa lang taman, wala tay paglao moy. Pero kay nihimo ang Dios og aksyon. So may aksyon ngayang gihimo. Kana iyang paghatag siyang bugtong anak, aksyon na niya. Kaya kung wa pa sa aksyon, gugmara, dili maluwas may galang tao. Munang ingon niya, that whosoever believeth in Him should not perish. Wala na kay laing adtuan, oy. Usa pa may imuhang libog-libogon diha nga mo naman ay giingon ni Kristo. But that whosoever believeth in Him should not perish. Dili na malaglag. Unsa pa may imong pangitaon diha nga naa naman na diha but have everlasting life. Unsa pa may kita daghan pa kay tag mga liko-liko. Wala na liko-liko diha kana palang daan. Wala na. Bisan sa John 14:6 ingon may gala si Kristo. Kana mga statement ni Kristo ba? Jesus saith unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Wala na liko-liko may gala. Direkta ginang gisulti ni Kristo ba? Naapagyod. Kung kita may gala bitaw, dili maminaw ni ini nga pulong, di kita magkakaton. Dili ta makapugas may gala espirituanon kung di ta mamilaw. Ingon may gala sa John 3:18. Pakapin lang ni nako ni. He that believeth on Him is not condemned. Siya kuno nga nituo. Siya nga nituo nga to kaniya kang Kristo dili na paghukman sa silot. But he that believeth not is condemned already. Klaro man ginamay gala.
Unsa pa may liko-liko diha nga klaro man na, wa man nagaliko-liko, straight man ginang giingon sa pulong sa Ginoo. Naabay libro nga makahatag nga mas mulabaw pa niini nga saad. Naaba. Kay kung naa, mabalhin ko. Pero kung wala, kini gyud akong tuhuan. Kaya wala na may laing libro. Base sa akong pakisusi, wala na laing libro nga makapugong nini. Mabitaw na ang uban, mingon sila nga ilakip ang pagdawat kuno ni Kristo dayon gikinahanglan pod og baptism sa tubig. Kay ang pagdawat ni Kristo kung walay baptismo dili makumpleto. Ingon nila, dili kuno makaangkon sa kaluwasan. Mga kaigsunan, ato nang ihiklin kanang baptism sa literal nga tubig nga baptism. Kay lahi na nga istorya. Panalitan ang usa ka tawo may gala nga nagtinga-tinga na. Seconds na lang ang gikinahanglan nga modawat ni Kristo. Mamatay na siya pag human nagdawat ni Kristo. Karon, pag human nagdawat ni Kristo kay wala siya mabautismo sa literal nga tubig, bot pasabot ba di sa luwas? Bot pasabot ba dili malangit ang iyang kalag? Mga kaigsunan, nagpasalig ang Dios niya na. Kana manggong sige lang kay isguta lang yan nato na sa sunod nga panahon kay wala na tay igong panahon, no? Sige aron nga ato nga masabtan kay aron nga dili magkatibulaag kay namanggoy mga prinsipyo sa tao nga ilang gi-insert. Prinsipyo mo sa tao. Kining ato may gala prinsipyo sa Dios. Kini bang gibasa nato prinsipyo sa Dios ni. Kinala may gala musubay tas prinsipyo. Mabitan ang giingon sa Psalm ato ganing atuon may gala ang Psalm chapter 1 verse number 1. Kini ba kining giingon diha sa Psalm? Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Ang pasabot ana dili mo guna dunay kabantay mo ng salida nga isang putok dalawang tama. Kini siya isang putok dalawang tama nga bersikulo. Kay gigamit ni sa physical. Pero kung sa spiritual, kanang bulahan ang tao nga nagalakaw diha sa tambag bulahan ang tao nga wala nagalakaw diha sa tambag sa dili Dios nun, meaning ang prinsipyo sa balaang kasulatan imong gihuptan. Kung dunay musulti kanimo, bisag dugay na Kristohan, bisag pastor pa na, pero sukwahi may gala sa prinsipyo sa Bible, ay dawata. Mao man nag-ingon no? Bulahan ang tao. Kinsa wala nagalakaw diha sa tambag sa mga dili Dios nun. Dili bot pasabot nga naay grupo nga ilado kay nga dili Dios nun, di na lang po ka makiksulti nila. Kinsa may mo witness nila sa kamatuoran, kinsa may mo pasabot nila, kinsa may muhatag kanila og pagpadayag mahitungod sa pagtulunan sa kaluwasan kung di ka moduol nila, kung di ka makikamigo. Siyempre, mo build gyud ka og prinsip. Usa ka makasulti may galas pulos Ginoo kay mao man ay tudlo may galas bala ang kasulatan. Gani higugmaon nimo imong kaaway. Di mahimog yung wala kay kaaway, di ba? So ingon na may gala. Sa spiritual nga aspect mo nang ayaw sunod, ayaw lingkod, ayaw tuo sa tambag nga dili ungodly. Dili ungodly. Ayaw tuo sa tambag nga dili Dios nun ba? Dili prinsipyos balaang kasulatan. So kay na may mga tambag nga tumadungog, bisan pagani Kristohano na musipyat gyapog tambag, kabantay ko na o dili ta mo sunod. Ngano man, prinsipyo man na natay common ba? Kay kung kita pod nga makasulti may gala og dili mao, so kuhay sa prinsipyo sa Bible, ang ato pang isultihan, makabantay po na. Mabadlong po ta. Ana ba? Isig binadlungay man guni. Ako may gala mo, dawat man ko ka ng palitan, kaya di man ta perfecto gyud. Ay, wa may perfecto ning kalibutan na. Masayop man ta. Kay masayop ta,
Nan mudawat ta may gala og correction sa uban. Ngan di man ta mudawat nga sayop man ta. O unsa man nato pagtubo may gala pagtarong sa ato ang paglakaw ning kalibutan ng Kristohanon kundi ta mudawat may galag tambag. O, di ba? Kundi ta mudawat og tambag sama ra nga ang garbo sa kinabuhi, pride of life na animo. Wala ang Dios dahil sa imong kasing-kasing. Kung mo nang di ta mudawat may galag tambag, mudawat og tambag. So ana na siya. Naala kay wala man tayo igong panahon kay ang tanang butang nining kalibutana do na may kinutuban og nanghinaot ko nga ang mga butang atong nahisgutan nakahatag kato og dugang pagtulunan sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kay ang tanang butang nining kalibutana do na may kinutuban sama sa atong panaguban nga dunay panahon sa pagsugod og nining magutloa oras na usab nga kita manamilit. Sangan sa atong station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong kabrad sa kanginan KSR Nonoy B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag iligan.